hello mga bay, mayong kautuhon. Hello, shout out ninyo tanan. Karong adlaw mga bay na ami i-surprise. Ang ilahang selebrasyon i-held nila sa Little Santorini. Unsa na diha, day? Little Santorini mga bay sa Liluan. O kauban din ako si Sabet, akong gi-hire si Elizabeth Veloso. Mga bay, please visit my YouTube channel. Yes, Elizabeth Veloso. Og natay dala karong bouquet kay anniversary sa iyahang ate. So ang nagpa-surprise di ani mga bay na siya sa Germany, no. So wala jud sila'y idea sa mo ang pag-abot karon. Og duha ni ang akong surprise nila. Ang kaning tung dalang bouquet, 5 ka order nga maha, 5 ka tray nga biko, og 5 ka tray nga kabsa. Ang ikaduha nga surprise kay ako. Kay idol daw kayo ko ani iyang ate og iyahang mama. So atong lantawon karon mga bay kun unsay ilahang reaction ani atong surprise. Actually gusto gyud unta namo ni jud i-prepare ni Elizabeth, no. Pero we are running out of time. Wala gyud ni time, no. So dapat mag-decorate pa mi sa luyo para inig open. Surprise! Pero okay ra na siya kay super surprise kini karon og thank you kayo so much sa sister ni kaning magselebrar karon, no, nga si Malditang Pasaway na nakaroon sa Germany og ingon masab sa iyang mga igsuon og tibuok pamilya. Ayan, atong atangan mga bay, abangan natin mamaya kung anong reaction nila. Let's go! So dool na may mga bay, no, sa Santorini. Ato nang makita ron. Muna ang kadalanan diri. Na ito nga so, na ilugsungon. Nagtakdo naman taday. Doon na? Asa naman na inyong Santorini? Hinahan pa dagay. Ang tanata, asa naman to si Kob-Kob. Kob-Kob. Masay karsada paliko. Dapat na ay ko. Dara. Si Santorini. Sumuon na ni. na. Ano na ba ni? Uy, kasya kaon gud aron. Exit only man na. Sa man ang entrance. Mo ba ni? Kata daw si Kob-Kob. Asa na bitang Santorini? Kani? Asa na yun? Okay ni. Kani mana saka? Sige mo na dai ni. Exit only man. So diara, welcome to Little Santorini Mountain Resort. Ay, bali are mo parking. Ay, dili mo. Hala ka taas pa day ato. So naa na mi mga bay, mangutana na ta karon pa asa dapat sila. So, hi, hello mga bay, naa na mi karon diri sa Little Santorini. Nya pangitaon na nato ang nag-celebrate o sa ilang anniversary karon. Let's go. Ayo jud. Andutong. Doon ni ang entrance nila diri mga bay. Sa Katatungas. So mo ni ang view diri mga bay, oh. La nice kayo. Nice kayo, nice. Kayo. Nice kayo diri mga bay. Ari ka sa opisina. Mungtana ta diri ko. Naana ba diri katong magselebrar? So nara, unsa man ka anak kani kuan katong mag-celebrate karon? So wala jud ni sila idea mga bay nga naa ako karon og ang surprise sa iyang ate from Germany. So atong tan-awon ang mag-celebrate kuyugi daw ko asaan. Excuse me. Kauban niyo? Yes. Papita sa dito kita may hatag. Uy, hapit sa daw mo. So okay mga bay, nana di ay ang mag-celebrate, no. Mait bulaga ni siya karon siya. Let's go atong pakuyaw.
no? Ako sige ka ba? Ini ka Nami surprise ni mo from Germany sa imong ate. Nag-usap yanan. Unya nami diri karon kay naay request mo. Imo tong manghod tong nasa Germany. Akong Ikaw mo yung ate. Oh. Ikaw mo yung mag-celebrate ng anniversary. Ano? O sige. Yan ami gamay halipay to sa ubo. Pero akong kauban. Pwede mo naog ka dito. Hindi naman ako husband. Oh, apilo na to imong kuan unta. Nakoy ka nang kuan. Surprise gikan sa akong mga mahal sa kinabuhi. Naaras siya mga bay ang mag-celebrate. So hello diha kang Hello Maldita. mga sister. Si Malditang pasaway, mga Ay, sister. ako nang kuan, kaya na manghura na muna. Nangura ninyo. So diara siya bay nakita nami og iya imong mama daw kay Si nagapasok. mama una ra di akong magpapa. Present din na sila. Abi. Akong papa. Hello, may hapon. Surprise ako ah. Ay, surprise, happy anniversary! Nami, maghatod pa ka sa surprise. Hello na, Inday Kabkab. Nagrenta ka sa video. Di na maabli to. Hindi mabli. Ni ungo ko yung punara sa niyo. Surprise ko no. Gikan ko no sa Germany. Dali, gawas mo pa, ma. Ito. Gawas pa. Oo, nagluha ni akong tapa diri oh. Di atong tanawon, simple surprise raman jud ni. Oh, ang ilang Pero kinasing-kasing kaya na Kinasing-kasing sobra. Wala na ako sa ako mga. Masya, Inana ko nila kamahal. sige. Dito na ang message. Di ba? Inana ko nila kamahal Lagi ba? no. Ingana gani ko nga sana all na imanghod ingon anak kay ate biyasad ko. Ano ko inhaot ang tanon na sad ko imanghod nga surprise na ko char. Wala nagdangoy-ngoy na. Diyos ko. Time sa agoy. Na-surprise. Na. Nagpatu nagigluha. Asa to imo bana bay? Patugluha. Ali kuya ala dapat duha di ay no. Sige lang duha lang. Patuon nagluha. Grabe. Dapat dito to sa pero na-adjust sa akong mama. Kaya utro Dito ka bok. Dito ka kay na si kuya. Happy anniversary. Thank you. Salamat. Napa diri. Lara siya may imong ikasulti sa imong sister. Mga hello, Pangga. I love you. Thank you. Wala ko nagdahom nga na ami mga madawat karon nga usa ka bililhon nga sorpresa. Pero medyo natunay Nga na kay init. 28 na mo Init kayo sa birthday, no? Pilipinas. Happy Anniversary. anniversary. Ikaw may mawid ani kuya kay flower ka nga. Kuan. Napilawom lang no. Yung anak. Oo, among kinamanghuran. Oh, dayon. Natay cake diri og bouquet. Unya napatay daghang pagkaon. Ala. Sa una to pagkuan. Sa una oragit ko siya. 15 ra ba ni ka 3? Ha? 15 ka 3. Uy, kadaghan. 5 ka mahal, Uy! 5 ka biko, 5 ka. Dagan pa kabsa. kayo ta diri grasya. Kuhaan nyo dire. Ay, daghan. Nababaw. Dili man ni katakas nga to no. Takas. Di na siya katakas lang nga to. Pakuha na lang ito. Kuhaan nyo nga re. Di ka nang. Kay murag dagan siya. Kuhaan nyo nga re ang mga kuhaan. Apay daghan kayo init. Pangga, Torsten. Init para jud kayo. Daghan Thank you, kayong thank you, salamat thank sa you. inyong gihimo karon nga sorpresa sa amo. Wala na mo damag. Wala ingon sorpresa good. Wajud sila yung idea ani iba to bang. Wajud sila yung idea no sa ilahang Wala siya nagparamdam sa mo anang. Wala jud. Wala gyud, wala as in wala. Wala po ko lang nagsaba sa ila kay. Happy anniversary daw gikan nila dito sa kuan. Daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Okay. Nagkuhan mami nga ari lang i-held among. Ang anniversary. Kapila ninyong anniversary 28. ron? 28 years na mo in service. Wow, congratulations. Sana all. Etong last 2 years no dito ta sa kuhaan sa Suba.
dito po bigyan dito ko na sa Oh, bigyan. sa suba. Nari suba diri. Supa dia liluan ba? Ah. Dia mo gihel po. Oh, dayon diri karon. karon first time. First time diri sa Little Kaya Santorini. tanang Software furniture pa dia. jud kayo. Adventure kayo. Adventure kayo ang dalan. Nasa kwan Amo mo tanang furniture dia ron. Kana. Mao lagi daw. Oh. Oo, So, amo na siya. mao lagi oh. So shout out di sa ilaha pong GGM Furniture. GGM Furniture. Visit lang niya mi pohon dito sa inyong GGM Furniture. Sige. Asa rapita yung furniture? Tayo konsolasyon. Ako lang ni pahuwam paingon sa taas kani. Oh, para mausag Dat da. adi tulong niya, dat agbalik ang tray dong. Oo, Ay dili ang tri ang kana lang Tupperware. Kani dalag balik. Oo, dalag balik nga rin sa ubos. Aris na yung asa rapid yung cottage. Kana nang blue. Anak mo dia ang gi kuan inday. Di ko naman to. Oh. Kana nga blue So di area. apa. So, pero ang gusto gini nga na akong magpapa. Oh, lima-lima jud daw ni Bay kay I love you very much daw. Oh, I love you very much. Mana lima-lima jud iyang order. So, Lima ka tray. thank you. Bukat din eh. Ano siya? Oh, Nana dito sa taas din. parang di ko nang imuha. Ito ako magpapa. Kanya ko ni mga Sige, papa. Musaka lang guro ni siya. Aw gibutan siya sa kwan. Saka ulan to na magbalik. Sige. init ra ba ha? Oh, ram ka. Wala init pa jud Kumato. kaayo. Oh, asa? Paliw ta. Ano pa? Oh, Ayun lang. Pabalik ka na lang. Balikan na lang nila. Joy. Lano daghan jud kaayo ay pero kuya. I love you very much, Jud. I love you very much. I love you very much. Love you very much, Kinsi Katray. Much more. So mao na mga bay na nalipay sab kuno nga na surprise sila. Dako kay kalipay na mo. Oh. Dili lang kaysa post lang nimo namo ka makita kundi nalagi sa mo Oh, lagi mo lagi kong giingon nga. Dili lang ang pagkaon ang cake, ang buki ang Ikaw surprise. pwede na Ako kinang sad. magkaon. May murag kita na ito mo na yun. Joke. So, Tawa, joke. Sayo mo tami manchot, nagwat mi sa inasal. oh, kana jung inasal gyud sa tanang handaan ang inasal gyud makapalangan. Ubitaw. Hindi Umay man mong siya ni Marag di pamada. Kay buo ang kasal. Medyo na siya. Di may maway baboy niya. Di man sila masugot og kinilo. Kana hiniwa. Gusto lang buo. Tibuok yun. May na, tibuok para tibuok po ng pamilya, tibuok ang pagtangga, tibuok tanan. Diba? So, Ala. Makuha na po ni. dito man ko nangutan ako sa information kung naa na ba diri ang GGM ninyo. Furniture. Ah. Yun siya, naas imong luyo, ko ha, mao ba? Sige, maatras ako ha. Sir ninyo. Ha? Ninyo. Oo, katong nag-assist na ko dito. Kana. Oh, gipangita niya ang anak ko nun, guwara ka ko kaila. Kana eh. Katong fill up dito ganina. Tora si nanay ay, nay! Tara sila. Bunay mo yun pakit. Aragod ko na nang inday kabkan. Hala ay. Ka-super na jud sa ako ang anniversary, Joy. Sana all. Kanang gigamit na inyo ng furniture. Kana. Ano, Di man sa ka makasaka diha, uwa ka makakuan, uwa kay Katong. oo. Cheese lawns. Bisag gadget lang ba, i-vlog lang di Kana siya. mo bang tuwa kana nasa kwan. Setsi. I-vlog lang ato, sightseeing lang ba? Tugot guro na sila. Uli raman tadayon. Kana mabang tuwa kana kalabi. Oo, itis ano, itis. Ako na imo rin na. So, mo ni ilang agianan diri pasaka. Okay. So nice kayo. Taas kayo siya mga bay. Buntod kayo siya, no? So, di ara. Why idea? Oh, sige to palo. Tayong bamungad to, ana-ana. Ah! Murag. Mag-inform na. Ah! Nanindot siyo. Hala, mag-vlog ta sa bit. So, di ara Little Santorini Mountain Resort.
So, na mag-vlog na lang kung utro mga bay, no? Atong i-backcam kay taas na kaita. So, thank you for watching and thank you so much sa nagpa-surprise no, sa atong nag-celebrate sa anniversary today. Oh, di ba? Gwapa kayo silang lang.